Didi time. Didi time na ang mga bibis ni Oreo. Nagsisino ko. Nagsisino ko. Tabangan nagmapurma sa mga batang Oreo. Padri ayo. Mubig ha. Padri araw mubig sila. Terus tabangan. Agad siya dadag tatambling. Nagkain-kain na. Ang katoy. Tuy. Ano man niya iyo? Ano man Didi agi mga anak. Sagdala man sila naman Didi na ikaw mo'y magsikagkaan ha. Kaya arong na kay ipadidi nila ha. Okay. Ano, susu di isa. Murag na ba na yung masup-sup ng gamatoy. Higdong ko rin mong sakazo. Tabangan. Law-law na yung susuyo. Guys, good morning. Kamusta mong tanan diha, guys? Dahil sa mga gato taligsik, madula man taong magkusog digbuna kaya ro makatigumig tubig. So magluto sa kog sedaan sa mga kabataang Pinoy, guys, diha. Magluto ko karon og torta nga bulinaw. So haning nga tortahan, guys, ng bulinaw. Ngit-ngit naman dari, guys, kana pundir aga mang saga dari skoan. Nangay abuhan. Pundir aga mang saga. Pundir aga mang saga dari, guys. So man ang lutoon karon, guys, bulinaw. Diyan ibutangan ni panakot. Kana nagitimplahan. Kung nag-itlog, wala man ni tayubong nga pwede na ni oy. Basta kanay itlog. Mungko ka palit og tayubong gapon. Alright. Nagitak-ang agamang kaha. Okay. So lami ka dyan yung sugnura, guys, tiya. Mo nagbinaghang papagabril. Ay na. Lami isang sugnura ba? Kay harang kadyo ka gaay. Okay, init na siguro niya, guys. So nang lundan dari og saka kuan. Ang paliitan agkaha na mga gamay, guys, ha. Ang paliitan siya pero di kasag mantika ba. May siya ron sa mga kuyas mo pa nilang bawon paniud to. Nami man dahil guys na trawag. Oo. Yan, guys. Okay. Ayan, guys. May atakabaliu. Naon. Yan. Ito nga bulinaw. Pwede na, guys. Hindi, tanaw na to. Luto na ba? Luto na, guys. Luto na aking torta nga bulinaw. Nabatoon na isang oil. Oh, di na, guys. Wow, kalamig basang torta. Di na, guys, luto na gamang torta. Magkaanas kim-kim mo una. Ito pa mga kuyas ng ligo pa da, guys. Nabungkag naman agad tong lasi noon. Pero dahil ilam, guys, mga tibuok na siya. Hindi sila. Ngayon, mag-eat na si Inday. Eat na ka, be? Eat na, kim-kim. Nips kim-kim yat. Taga mang nangka, guys. Andiyan na bukan yung abutin papagabril. Yeah. Biga adzo. Ha? Tanu iyon mas papagabril tanugan sa kuno. Dakig adzo bitaw. Uy. Na sus majo gani, guys, kay nahinungan na nga dadto na puwa kay diha maning hagilis sabi kog hani. Sus kani naman di ay dito na mas tengas kalsada ng atang. Sa laban taon ni. Dito na sa tengas kalsada ning higda. Na. Karumutan na oy. Di ka ingon dadto man sa mga tukoy kay mo mangipamalhin sila sa Oreo. Tingnan mo ko diha maning hagilis. Sus ang nangka man di ay na puwak. Mahaw, guys, mahaw taninjo. Mahaw kim-kim. Taninjon tanan. Dami torta nga bulinaw. Diya. Mahaw, guys. Mahaw na gamang batang baji. Mahaw na kim-kim. O torta nga. Isda na nga bulinaw lang. Sausawan ni suka nga na ituyo. Gahi man. Gahi. Humok na, uy. Gahi ko no, guys. Kalami sa torta na mo, guys. Wow.
Torta nga bulinaw. Mga kuyas ko pa man nangaligo. Humana to sila nga tos buhiin. Sila mo'y nagbalhin sa kabaw. Miyaw eh. Miyaw. Kanaday. Kaya guys, grabe nang hinugas ang mga kapadas di ah. Wow. Hinog na siya. Isa po tali hinog na po. Krisa na kaabudzag. Pwede na siguro ni. Hay pa ka ang iliya kay gitubuh. Bukaan guys. Ay! Yan na. Keagbunga. Keakabudzag isa eh. Dagag ning uwan dari sa ama ganina. Dapat wala ning bekat ag-init mga alas 10. Yan na. Ni pa ka ni Kim Kim. Okay. Wow, dahil na da. Yagi mong kanda. Kib-kib nagsugod. Ang sakit na itigas. Ato pa nang abagan. Ay, humok na guys. Pwede na. Makuha ko kutsara o kuhan. Nira ka ha. Magkaano ka pa dyan ha. Biha. Kimi-kimi. Makuha sa kukuan. Makuha sa kukutsara o kutsilyo guys. Kaya ibaak na to. Makakaas-kim-kim. Kaya gitubol. Grabe naka ka pa dyan sa uy. Naka dyan si dyan. Biyag. Biyag ka azo. Kuha ni dyan. Kanang na ay isa nga na yung pagkabasa sa giant. Giant kapayas. Na guys. Hampakan ng kapadas kay gitubo. Ya guys, agamang kapadas nga arang na kebudzag. So, uy, humok na dyan guys. Uy, hala, humok na. Wop. Orang bahay mo, guys. Hala, humok naman dahil si dyan. Wow. Tan-tadan. Wop. Uy, lamiam na sud. Uy, arang lamiam sud guys ha. Wow. Lami akan sugsud. Oh. Ay ko an kay hang tigo nagliso kay hanang ibinhi kay dagko man sa budzag. Kalibot sa bahay. Tapi, Lagi. mo sa batagkan. Siya ro pagtabuan pa ning mga tao dayong bahay nga. Gilibutan na kapadas ning palibot. Na napidaghang karuk. Kimno. Karog tabuan pa ka Kimno. Dan. Guys, Oyo, di. Kop-kop. ito nga pangaon kay grabe rang dako ah. Mga ni kaon. Pakadas kim-kim guys kay gitubo. Pakanon na gamay badji kay gitubol. Day, nga day. Kapadas mo sige ni mo kaano kadawa ha. Ha? Okay? Tamis lang. Biton tilawan guys. So, madyo ba? Dami ang pisang unod kay color ano ba na pagka orange. Miyan. Miyan ko ba? Tamis. Makanang ko, makanang. Kanin. Mura kapadas? Mura kapadas ko no. Makanang. Mura watermelon. Mura ko ng watermelon. Kim. Fresh guys no. Sige kaon kapadas. Sunta ning isa kaingan niya slice. Guys nga anta. Kakim-kim na hurot pang kakim-kim. Muna yung pak. Naman ko nga ni hangkanan. Tamis. Ang kadagkag bunga. Nice. Patag ko ni daan. Di ba itanong dadyon ay? Di ba itanong dadyon? Bago mo pagarok ba? Trenda ako patinday. Padidin ano yung ano? Kasan man. Pagsabaw. Ang kaanda sopas? So pa daw Miss Kim Kim na to speakas bye guys.
Kaya nami lantawon. Okay. Hinta dyan pag makauwan guys na ano. Wala ko na misbis na rin taong ni Papa Gabriel. Yung tinanong mga taong ganing bunak man ganina. Bintaha dyan pod. Ang abrihan na ron. So ang mga abrihan dari guys, kahit wala mas tatay ni uli na. Izay naman pang sirada rin, isang gilak. So mga remi, kaya nga mas human ako nung isang ginama. Hello, excited na Miss Kim Kim. Muli guys. Excited na ka ba? Excited na. Uy, wow! Hala day, human na day. Karing dari speakers. Tawag sa speakers. Uy, human na guys. Dari ilahang Katris Kuyas. Ilang Katris ni Kuya. Wala pa dahil sa space dari guys na. Hani? Lansang? Kuwang lansang? Ano naman? Uy, nindot na guys. Diyan na. Human na ka dyan. Diyan na higdaan na ng mga kuyas. Iksampulan ko na ito higda. Dahil. Ito ko nung iksampulan higda. Guys, diyan na Miss Kim Kim dari. Arami dari Kim Kim mga higda ron. Arami dari mga higda dari speakers. Maduro kay hangin. Open man ang bintana. Wop. Ano na higda sa gabi? Ganahan ka? Ganahan ko lang sa guys. Ano higda sa gabi? Sure ka? Iyaw. Anda ato lang sa mga... Pwede na ka doon na higdaan guys. Kaya naanay Katri. Yehe. Arami na higda. Kaso, agatang muskit. Matay kabutangan pa. Ito pa rin pangbutangan o sabitanan sa muskit guys. Tabalik kaya ito. Tas pikas. Okay. So muna na higdaanan sa mga kuyas na ni guys. Dan. Sakto gilang Katri guys. Pero pwede silang maingan ng purma. Pwede pinaingan. Mahala sila sa ilang pwestos. Mahala sila sa ilang ganahan yung pwesto. So may sira na rin guys. Okay, close the window. And, yan na. Yehey, yan na guys. Sumana. Sumana ka dyan, Katris mga kuyas. Thank you Lord. Salamat sa ang Father nga. Alkazo ka. Mati ka mo, kuhan ba? Panday. So, syempre, hapon pahalipadan si tatay. Kaya di ba lali magpanday, guys. Uy, diyan na, guys. Agamang ang kwarto. Hapon mo, hapon ag. Human. Yan na, guys. Mo na yung nahuman hapon. Day, open sa gato, day. So, abrihan dahil, guys. Kaya rumusod ang hangin. Oh. Ito, guys. Ito dari. Tadadan! Mana, yehey! Kuwang pa makaglansang. Kuwang agad ang lansang no. Sabi naman, gamay naman po. Mana. Luag na guys, pwede namin na naman ligad. Dahil ligad ay. Ligad na ka. Iya, ito pa rin kasilhigan. Kaya abog. Wow! Yehey! Yehey guys! Sana may higdaan na Kim dari speakers. Sana may dari maligad-ligad upalis. Nahangin ka adyo kay Des Bintana. Oh. Hangin ka adyo dari guys. Dahil bata. Kurab itnas Kim na. Nana higda day? Nane, mahal. Diyan na ta uli. Ha? Tauli. Diyan na ta uli. Umak na tayo. Agwa na ko naman uli guys. Dari sa ako naman magligad-ligad. Thank you Lord. Humanagazag amang Katri. Nanagazag mi dari ligaran guys. Na namiligaran laris pikas. Og paning kuanan final og limpyo. Tato na. Bargding. Nanahan niyo. Ganahan man Kim dara ko sa guys mo ligad. Sama ni. Barag sa dai kang bargo. So na guys. Okay na. Dana may higdaanan mo na yung higdaanan dani guys. Dani nga ito. May problema ka na saga. Oh. Naisaga. Tapos pikas. Tapos sigahan ba lagiti man. Buwasot man kataran eh. Bitaw. Di man baga mo po di guys. Uy. Lagiti man. Whoop. Yan na. Okay na guys. Salamat ka Adjo. Thank you Lord. Kay naman na dyan. Salamat sa tatay. Kaya nagpanday na rin amang Katri. Oh. Diba guys? Nanapagsaga dari lang kwartos mga kuyas dari dia. Kinang daanan. Bakit ka ng space? Ito mga. Okay na guys.
50 na. Pwede na dari higdaan guys, eh. Oh. Taghuatan sa naman tabil. Yo, diba? Thank you Lord. Managadzad. Salamat sa airpodder. Salamat sa airpod nga mo yung tao nag hinay dari panday sa mga katre. Guys, pwede na mi dari mo higda. Pwede na talaga mahigda day no. Natug nagbatang ba. Higda be? Ana ra ka dana? Kitang duha. Kitang duha. Ha ta higda dana. Mo panagdata dani kuan unlan no. Panagdamig unlan dari guys dari mintas kim-kim higda. Ha? Uwat na. Unsa na? Ugma na dang ta mahigda ugma ha. Okay? Anira ka dani ka mananda kus bukuan kanding. Anira ka. Ang tandain kay init ra ba? Targad gabi. So man dani guys iniga buntag may hangganahan alang tawon baka dana man mo sidlak kag adlaw. Hangin kazo at bang kazo dari hangin nagalami akazo. Fresh kazo hangin dari sa probinsya. Nagamang nata sagbot na pod. Pero mahinlo ra guys dali ra na hinloon. So ito na Miss Kim Kim guys. Yehey, hamanag amang higdaanan. So kung guys dari malimpyo na gazag ko kay humana magsagbot-sagbot humana makapanglimpyo na ko dari guys. Kay lisod man padung na mga trabaho na nag lisod man padung mag-aliwaros ko dari unsa na nagtrabaho. So sabod. Ugma man na si sabod-sabod. Kaya man naman, yes no. So makapanglimpyo na ko dari guys. Dito panglimpyo. Tara. Sama ta. Unsa ka? Wala makag-itik. Wala makag-itik si Sir sa daw lang. Tubangan. Sus tubangan. Ang hira kayo mo atokos kan din. Di na. Napo, hindi ko. Nabiyag. Namigas mo ulit na misbahe. Nanda pa ko sa amang buhiin.